pasultihon? Ako moingon. Nga ang kinabuhi sa tao, dili jud magdugay kung magsige og tagay. Kung ako sa pasultihon, ako moingon nga kung asawa hilabtanon, ang ayan lang jong palayason. Unsa to'y magisulti? Waoy, istorya naman to. Istorya sa mong kagaral? Mao day ni gusto nimo ha? Sige, mulaya sa lang ko! Wala ka ano! Asa man po ka paingon? Dali na pre! Kuhaan ako dire! Ga, ang babae magkaedad ba? Magkagwapa man? Pero ang mga lalaki magkaedad, magkaluyan. Day, mulakaw na ko! Baguhay pa gani ka naabot, di ka nagsugal? Unya mo lakaw nasad ka? Asa naman po ka paingon? Nalimot na ika nga, nauli mas kumpari gikan sa Amerika. Unya, Gitawagan lagi ko mapatuon kay mag-iinom daw ko namin. kung mawala, makalakaw na ka kung imo ni masao og maton. Unsa man na? Basta, sawa ni og tunla. Ops, ops. Manaday, ako na diyong natoon. Unsa man na ito? Ay, wadi